Hello guys, kumusta? Welcome back to our channel. Today is November 24, 2024 og Judith guys. Judith sa akong PLDT. Pero ako kabayad guys, no? Ay nga dili patang maputlan. Pero lahi gyud pag PLDT guys, no? Kay bisag madili lang kag isa ka adlaw, putol gyud sila. Anyway, ang inyong madunggan guys, according sa thumbnail, is ang yawa nga gustong maanghel, no? And we are now part 7. So 3 episodes ni ang inyong madunggan guys, karong adlaw. Og ang niagi guys atong masayran nga wan dayon ang kasal no nila Dindo og Mirasol guys. Tungod sa mga kakulian nga dili kapugnan. So naagi mga kakulian guys, no? Og unsa man ganing mga kakulian nga wala mapugnan. Tungod sa money issue pala guys, no? Kay tungod sa kadako sa gasto sa ilang kasal guys, no? Kay ingrandi manggod ni giapil pan invite no ang mga iladong politiko sama sa mayor o congressman. So bungga yun kaayo guys, no? Ug matud pa maabot og 5 million ang budget pero 2 million lang ang budget nila guys. Ug sa tungod sa kadako dili makaya ni Dindo guys no ang gasto. Og manghulam pala siya no og kwarta ni Mirasol guys. Kay ang iyang kwarta kuno moabot next month pa. Next month pa siya guys releasean sa bangko. So way ayo guys kay makwarta lagi siya pero utang mamputi ay kay releasean man siya sa bangko. Noon sa man ni si Dindo guys na pordoy na daini siya no sa no nagpaluma-luma man pud siya pakasal uy og inani kadako nga inani ka bungga guys no nga wala man day siya kwartaonhan. Og manghulam pa siya ka Mirasol na moray gidangat. So mo hinungdan ay guys no nga wa na dayon ang ilang kasal guys tungod sa gasto no. Ug alibay lang puro to ni Mirasol guys no nga next year pas lang magpakasal no sa March. Kay dili pud siya gusto nga makuhaan no og kukuan guys no kanang mawadaan siya kwarta guys kay dako man kay lagi na. Ano kinala pawagon mo pabungga-bungga oy kung wala man di ayam mo. Og from there magbasa tag comment guys pero walay comment. Diri na lang tas sa mga asoy no. Salamat nga pala guys no sa nag-view og padayon pang nag-views no sa atong mga asoy og bag-ong biyani fall episodes. Na-upload na to siya guys no gabi mga alas 10 no na-upload na to guys ang duha ka drama. Og shout out and greetings to sa atong commentor guys, Dads Vasquez, matod pa niya daghang salamat Radio Vlog og Sir Dodong sa mga asoy ni Kuya Goliath sa Unggay Kamungay fall episode. God bless us all. God bless din si you Dads Vasquez. I hope nasa mabuti kang kalagayan no kung saan ka man ngayon naroroon. Istorya pa ni sa usa ka Jin sa Kamungay guys no murag bantay sa Kamungay guys nga gisilutan ang mga tao nga nagpasipala ni ini guys. So giunsa man di pagpasipala guys no ang punuan sa Kamungay nga nasuko man ang jeans ang tagabantay ani Genie o Genie pala guys no. Ayan. Og sa bag-ong biyani kaagi ni Marlo guys nga dunay title nga dili ko kana basulan halaka. Grabe ka powerful ang iyahang linya guys no. Ngano gang nakalitok man siya og inani ka powerful nga linya guys dili man kuno niya basulan. Unsa man ay ang iyang pagabuhaton guys. Halaka. Oh. Kung wala pa mo kapamatian na nga mga drama guys no palihog na lang kog paminaw kay nindot gyud siya guys no. Nga naputay makatunan ani nga mga pagtulon-an no election sa kinabuhi. O karon di na ta maglangan ato ng paminawon guys ang yawa nga gustong maanghel and we are now part 7. Thank you so much po. Nalipoy lang kay kuha ng imong gibalita karon siyo. Pero natay laing sulbaron siyo.
Usa matay lain atong problema, Tor, ha? What's the problem? Dinhi ganiha sila sa Dindog, Joe. Dindo, Anjo. Oh, sa Dindog si Joe. Aha. Suko kay sila nato. Ug nibahad na sad sila nga pasultihan ka nga di gyud kuno ta paduolon ni Mirasol. Kay kung masakpan kuno ta nila nga muduol ni Mirasol, nagyud kuno daotang mahitabo nato. Selong. Oh, come on. Mibahaday sila. Mibahaday. Sila! Sila. Kagibaharan! Oh. Isog kay sila mga naong na daan, isog na kayo. Yung misulti sila na ako na pertigyong suga. Mahadlok na ko kadaan. Sa naong na daan, mahadlok na ka sa mutang inigsulti. Mga dahi ko na kay tago. Isog daw? Isog daw. Nagmitaba ka ng isog upaw. Ay, problema na to, Doktor. Problema to, problema. Usa ba itong buhaton rin ron? Para na ako, so, di na problema. Di na problema. Pangitaan na natok solusyon. Mupadayon kita sa itong mga misyon, di isang kung sa pa'y may tabo, bangag sa ilong. Unya na ba ka nang, di na ba nagkakubita? Maninuod na ba tayo na sindo? Ha? Maninuod. Maninood ayos. Maninuod, guys. Muna akong gibalanse o ginahuna karon lumayo siyo. Kung saon yun na to. Hay, maninood, guys. Murag ayo, guys. Hey, misamot ka na ang iyang kasuko karon, Tor. Ilabi na nga ni Atlas na yun si Mirasol sa pagpakasal niya. Mo lagi. Naibaw kung kita iyang gipahimungtan. Kay gaan mong gud kaayo ang tinagdan ni Mirasol diri nato. Gaan kayo. Mga 1 grams. Lightweight. 1 grams. Lightweight kayo. Ni Atlas si Mirasol sa pagpakasal niya. Mauna diha. Mirasol. Chacha. Kana si Mirasol igsuon ang nisul patay sul. Hey! Sa imong paminaw, Tor. Unsa magay buhaton ni Lucio diri nato? Ha? Unsa pa? Kuno sa iyang gibuhat nato kaniadto posible nga buhaton gyapon na niya diri nato. O kung maguna-una sa Selong. pati nato, ha? Oo. Unya, iyatang ipapatay. Ipapatay ta. Ipapatay. Wanta mahimo na, Tor. Pero, sugot lang sab siguro tao pati yun, Tor, ay. Iwa mo kumahadlok, Tor. Ha? Wa kumahadlok pa. Kung mao kina iyang plano na to. Pero sa pagkakaroon, di lang kita gusto nga mahitabo na ay daghan pa kayo ta og misyon nga angay buhaton bangag sa ilong. Kadiyot, murag naka-remember ko. Ganinan isulti ko nimo nga unsa pa kay buhaton ni Lucio diri nato. Murag kog naunay. Ang buhat kong ipasabot niya. Unsay buhaton atong tawhana? Katungan lan og kining kinsa pa kito siya. Ha? Si Dindo Ice? Dindo. Dindo Ice. Buwangan ni Dindo Ice. Murag duwindi. Ay, Doktor. Unsa mo ginasyon? Unsa mo ginahon? Aw kung maghuna-huna sa bati nato niya iyatang ipapatay. Di Dindo. Wa na tayo mahimo ana, Tor, ha? Pero kining Tor, na kay nindot nga nahuna-hunaan. Unsa lagi unsa man siyo? Ikaw may dunay nindot nanunan. Kini hain may mayo og atong istoryahon og tinarong Dindo. Ha? Talk straight to them. Straight to the point. Istoryahon? Oh, So, bakit? Unsa may istoryahon? Atong istorya niya siyo. istoryahon na to siya, Tor. Nga, di lang ta magtinuntanay. Pangayo ta og pasaylo, kung nakasama ta niya. But may pasabot, dili magdinom tanais. Yes. Musalir ka nang ingon ana siyo. Ni bahad ang mga siya nga di tapaduolon ni Mirasol. Bangag selong. Oh, come on. Pasabdo lang nato siya. Ingno nato nga watay na utang tumong ni Mirasol. Ug dili siya angay nga masukuais na to. Agoy, paskang lisuran na nasas paskang. Paskang maya. Paskang lisuran na siyo. Sigurado yung di siya mutuo na to. Balag masuko siya, Tor. Basta kay, kung ba, ihid-hid na to siya. Si Hidhid. Ulo-uluhan. Hidhid. Oh, muna diha. Nagugipahid ba ka Hidhid? Ihid-hid. Amiguhon ginato siya po. Kay, maubay yun ay atong misyon. Our mission is. Ang gusto ra mo gud niya, siyo no, nga dili ta paduolon ni Mirasol. Mura na bangag sa Oh, ilong. come on. Ato lang siyang inon kuno, Hector. Kana ha? Nga, tabangan na to siya nga magkabalik sila ni Mirasol. Uy, Magkabalik, guys. ha? Mo pasalig tanan niya? O bangag sa ilong? Di lang tang pasalig. Inyo na nato kunuhay siya ba? Kunuhay lang ba? Aron di siya masukuais na to. Uy, murag lisodais na siyo. Iyay takan. Lisodais na. Ha, dako kaya ng questionable kung mutuo ba siya na to dili. Naibaw kung di siya mutuon na yun. Oh. Pero kinahanglan ato nang isulti niya. Aron sa ingon, mugaan ang iyang pamati ato. Ha, bahala nang masukusan nato. Basta kay, kung unsay mugwa sa atong una-una, nga maayo, nga makapakalma niya. Ato ginang buhaton. Kay sa kadugayan,
musaka ang rabis sa utok. Ay, nabuang na. Ano na po pagka-rabis? Ano ni abot ang rabis? Hinahakyan mo. Madugay. Hayag og tubig ahaslan mo ang ating mga mo. Panag nasaka rin yung rabis. Ato, yun ang baton kay sa kadugayan. Mutuo man ko ba, nga madutlan na unya siya sa atong kaayo nga ipakita niya. Uy, lahi po nang imo paagi siyo. Lisod na to ni buhaton. Ang niya sa kong nahon na to. Pero kung mao maginisi, angay na tong buhaton, di ba? Mo ni angay na to himuon. O, sige. Uyunais ko na. Kana. O yun, nice. Suwayan na to ang istoryas dito. Pagkasilaw. Come on. Kumusta naman ka, Mer? Okay naman ko din. Ikaw, kumusta naman ka? Naglaom pa yung taon ko nga masolusyonan rin nato ang problema na ito. Pasensya na gid kaayo ka din, ha? Nahibaw kong nakapahiubos kaayo ko nimo. O, mangayo ko pasaylo nimo sa akong mga sanga na himo tungod sa sayop na kong desisyon. Pero... Usbon Mer, ako din. I'm sorry. Nahibaw kong dili sa'yo ng akong desisyon. Naghatag ni dakong iskandalo sa tanan. O ginaot nga, masabtan ko ni mo ni anang bahina. Nakasabot man ko, Mer ba? Pero wag yapon ko kawadis paglaom. Nanginaot yapon ko sunahan nga kita di magkanayon. Salamat kayo sa imong lahom nga pagsabot na ako din. Ako laging ikapasalit nimo nga dili gud mausabang akong tinagdandihan nimo. Ikaw lagi hapon ang akong paborito ug suod nga higala. Tuod, Mer. Nadi ko importanteng isulti nimo. Unsa man na din? Naibaw ba ka bahin sa pagkatao nila ni Paulo ug Lucio? Ha? Kaya nga naman di ay? Niya. Sultihan pa lang kanda, alam nga makabanday ka nila mga tawana. Naan na sila daghang kaso sa pagpangilad, Mer. Ilabi na katong gingan ng Paulo. Ang tinud-anay niyang pangahan, mao si Toribio Dulit. Mao ba? Pero nahibaw naman ko abahin ana din. Ha? Nahibaw na di kang daan nga mga mangingilad to mga tawana? Wa ko mahibaw nga mga mangingilad na sila. Ang ako nahibawan nga kana si Paulo, Toribio ang tinuod niyang pangalan. Og, abi nimo. Naa na siya asawa nga tiguang pagkaayaw niya. Ginganlan og mimang dildil. Giyanggaan og budiday. Mausad na'y wa na ko mahibaw idin. Pero, diin pa ka nahibaw, ana. Kuan, na may daghang nakasulti na ko, Mer. Di ka ang mo kumpiyansa niya ng mga tawhana. Ibasin og ikay sunod nilang biktimahon. Mao ba? Nakoy mga kalikunan, ana. Nga mga mangingilad yun ang mga tawhana. Ginoo ko. Bas kang dalia nga mikatap sa mga balita karon dinhi sa ato tintay. Wala ang gisumsuman ang mga tao. Nga ang kasal ni Mirasol og Dindo ragyod nga dili madayon. Ay, sus, di na lang tamahibong, anak, Jerry. Kay mauman sa ginay tinuod ba? Ay, kada kong uwaw na to ini. Agwan taho na lang gina nato, tay. Bitaon. Supak kito. Maglalit kita, tay, uy. Sige na lang ko tayo. Saan nahitap ko naman gina, tay? Kuwang gis paminsar si Mirasol, kuwang paminsar. Patugatugang desisyon nga, wa di klaro. Makaingon yung mga tao na to nga. Wa gid tay, klarong pamilya ha. Had na patas 10 panas. Aw, ang kono na lang sa gunato nga wag gitoy klaro, tay. Maunay angay natong panaminan, Jerry. Kana. Kay giang ko naman gina nimo nga usa ka sa way klaro. Maunay batasan nga angay natong usbon. Abi ni mo, tintay. Kantong akong pagpanglood, makatarunganon to. Kaya wa masumutuman sa hustong sabot. Pero gibakwi ba ang Dindo ang iyang isulti? May uyo na ba siya nga, imbitahon yun ang tanan unta. Unta lang. Na, di na lang na nato lalisan, tay, uy. Blalis ta. Kapoy lalis, tay, uy. Nahitabo naman yun na, tay. Ato na lang nang ipalabay sa atong pikas dunggan, tay ba, ang mga bating kumintos o bandiri nato. Kay kitang tanan, masayop man yun. Blalisun ta ni. Lalis, Oh. di yung gusto. Sobrang mo kaning desisyon, Mirasol. Wa naman ka di mao.
Wala man kay mao. Tay! Halisog din nato, tay. Bisag unsaon pa nato, tay. Kay mismo si Mirasol, miangko niya na sayo, plagisiya. Usa pa may atong lalisan, anak, tay. Ay, ang nga masalog ato yung tuko na si Mirasol. Ha, patyo na to si Mirasol. Ayaw, Para ayaw, lang ayaw. mo yun siya sa atong gusto. Ayaw lang, sir. Ayaw lang, sir. Oh, lagi. Misulti lang ko nga di gid maayo. Naibaw ko nga wa na kitay mahimo. Mao nga leksyon na nato ning tanan ha, leksyon ni nato. Ilabi na gid ninyo riming kay maabot ra ba gid sa inyong kinabuhi nga mohimo og desisyon kung kinsay piliun ninyo nga lalaki sa inyong kinabuhi. Hasta ka, Jerry. Angay kang manamin sa imong kaugalingon, do. Kay numero 1 biya sa kang supakiro. Ako gana simbahan di ko. Looran pag yung kang dako, loon pag ikikagdaw, magluloon pag yung ka. Ay kalimutan simbahan ko, simbahan ko. Simbahan. Hilaw na tintay. Gaya ka lang. Ay mo na, taga-simbahan. Mo na. Ay, ayaw na. Ako may imong dumtan. Ikaw sab. Panamin sa imong kaugalingon kay wa nakakatambag anang imong mga anak. Ay. Ayaw yung kong basula, ha, Jerry. Yay. Kaya wala pag ko magtuwang sa akong mga anak, do. Mas laong pa nga kung pagsabot nila kumpara ni mo. Sa! Gaya ka lang! Parihal mo sa imong mga anak! Ta! Oh, lakaw! Bye-bye, sir. Oy, hadlok, kakak malagi ka. Tay! Ay, bayas tatay. Maigo gani sa istorya no, dahil kasuko. Mao na yung mga tao nga tapaw sa tig-prinsipyo. Ya, kumusta naman din? Nagka-istoryahan na mo og balik ni Mirasol? Oo, Jo. Og, hugot agad ang iyong desisyon nga di naging budayon sa pagpagkasal na ko. Ha? Mo ba? Naglagot bitaw kay ko, Jo. Sobrang akong kalagot ni Mirasol. Ngayon kong giingon ini. Relax lang din, ha? Kalma lang. Ay lang dahil padaas mong emosyon, kaya ba sinog mawa ka si mong kaugalingon? Gamay lang yung kayo, Jo. Gamay lang yung kayo. Gamay lang kayo kung pailob nga ni Bilin. Niya na pabayana. Kung wa pa kong nagpugmong at tingalig, nadapatan na ako siya. Ayaw din. Ay ginagbuhata, ha? Ay nagbuhata yung siyang pasakitan. Musamot kagkalkan siya na. Di ba ako, Jo? Di ba ako? Magpasalamat ka na siya nga. Wa pagid mo awas sa akong hubon. Akong kalagot ka to niya. Grabe yung kayo akong kayubos, Jo. Huwag ako makasabot sa akong kaugalingon. Anong... Giingon ko niya ni ini. Gipakasayon ko niya. Dako bitaw kayong sayop. Sa tanang babae nga akong nahimamat, kinis mi Rasul mo ay pinakagahi. Ug maurag yo'y nakapatandog sa akong garbo. Isip lalaki, Jo. Ipakauwawan pag yung ko niya sa tanan. Isul bitaw to karo na Pero, lang. Sige lang. Ay lagi pagpagawas paglaom. Aw. Wa man ko kawadi noon sa paglaom, Jo. Mas misamot ang akong kaikag karon. Ilabi na nga, iyang gihakit ang akong pagkatao. Kanagin! Wa pa mahitabo, Jo. Nga mo atras o babae. Wa pa sa mahitabo. Nga midawat ko sa akong kapildihan. Nya, so may planon mo ron. Oh, ako pa ni mo ba? Kausahon na ni mo babayana. Kausahon? Kung sa'yo buot mo ipasabot, Jo. Pirahan mo kausa ba? Di pa kabalibad pa. Nagtuo ko nga mauro na yung solusyon sa imong problema din. Kung makuha mo siya. Di na yun nagkabalibad mo. Nindot sa manang nasi mong huna-huna, Jo. Abi ni mo, Jo. Sa tinuod lang, dugay na sabkong nakahuna-huna na, pero nagpugong ng yugo. Ayaw, nagpugi. Daghan kayo kagayayunan nga, imo siya makuha din. Di kahit ka usa. Sigurado lagi ko nga di nakapalag mo. Maayo ka ha, Jo? Sa kong paminaw din, mawag yung solusyon karon sa problema. Nindot sa manang nasi mong huna-huna, Jo. Abi ni mo, Jo. Sa tinuod lang, dugay na sabkong nakahuna-huna na, pero nagpugong ng yugo. Ayaw, nagpugi. Daghan kayo kagayayunan nga, imo siya makuha din. Di kahit ka usa.
Sigurado lagi ko nga di na kapalag mo. Maayo ka ha, Jo? Sa kong paminaw din, maugay solusyon karon sa iyong problema. Naghuna-huna ba yung ko ng mga butanga, Jo? Pero nagpanagan na lang yun ko. Nga ako nabuhaton. Ano nagpalagan na mga? Ay, pagpalagan na. Ha? Kaya kung buot na naon, kas nung naglunta mo, ha? Sigurado ko rin, nagpaabot na si Mirasol na unhan mo. Sa tinood lang, Jo. Daghan ba yung untang higayon nga ako nang kuhaon ang iyang pagkababae? Pero, may pagkaidlas lang yun des Mirasol. Masuko manggani kon muhana na ko kiss sa iyong lips. Oy, kahinay din mo din. Ipagawas ng abilidad. Mawala na akong giingon ni mo, Jo. Mayo ko subang mga babae, pero kung si Mirasol na gani, mura man ko mahawgan. Eh, naunsa mong tawa. Diretso layo ba? Di na kapalag. Layo. Maldito yung ka, Jo, da. Ikaw ba? Sayang ka mong kabungan din. Oy, Wapo pa, wapo ka. Nya mo, mutulo na katuig kapin, pero wag po ka makapunto si Mirasol. Pabor na may gidunta kay nimo, kay dako kay kumpiyansa magidikanan ni Mirasol, di mo? Yung sa kutanaw, sa imo pa ng pamabdusa si Mirasol, mas malipay pa siguro sa tanan. Maayo gyud ka, Jo? Ay kalimot ya, nga kaslunon pa mo. Mo nang para na ko, no? Ay nagil pag-usik pa og oras. Panahon na yun. Panahon na din. Aron mahimpitan mong angkon si Mirasol. Mayor. Diyan na. Kauban na ako si Paulo. Paulo is here. May buntag, Mar. Mga silong. Kinsa may nagsugo nimo nga imo siyang dadon din hilosyo. Abim ko na ko. Imo na siyang ginawat, Mayor. Wa ko'y giingon nimo nga ako na sing gidawat Lucio. Kay una sa tanan, dili ko mo dawat og tawo nga questionable og personalidad. Oh, Mer. Ilang pagduda na ko, Mer. Di man taon ko daotan nga pagkatao. Daghan na ng sulti nga dili Paulo ang imong pangan. Unsa man day akong pangan? Nakaila ko kung si kinsa ka. Ikaw si Toribio Dulit. Ay, kasakit ba yan ang pangana, Mer? Bitaw, Mer, pasensya na gyud kay ka. Unsay pasensya? Kuan, ang tinuod, si Toribio gyud ko. Pero, Paulo magitawag sa mga nakailan ako. Ayaw na lang kong pamakak pa. Kay nakaila ko si mong alias. Ikaw si Boy Ilok. Di taon, Mer. Iyon siya nagbuy kigwa. Buy ilo. Tawag na siya. Tawag na sa mga bugal-bugal no, nga nakailan ako. Ayaw na pagdagan pagkatarungan, uy. Nakaila na ko nimo kung si kinsa ka. Busa, dili ko nimo mahimong biktimahon sa imong mga pagpangilad. Sakita sa nimo manulti, Mer. Kadiyot, buy ilok. Buy ilok, dili. Kadiyot. Kanang Mayor sa tinuod. Litaw na siya dautan Ano bang ipamugos magid ninyo nga patuhuon kung maayo kang tao, Toribio? Mer, wa taon ko'y daotang intensyon. Kasi ba? Wa ko'y intensyon nais nga bakit ako. Hoy, Mauna. ang pagpangilad dako ng sa. Angay ka ganing ipapriso ining imong gibuhat nga hasta ko. Gusto ko nimong biktimahon? O magpaila kasi mong kaugalingon nga ikaw si Arturo? Kakuan mong may mo man og di ko nimo tuhuan pero ako mo gunang gihimo tungod kay Tungod kay unsa? tungod kay gusto kong mahalik kay kas katalagman. Ayaw kong sultihig ingon ana. Lucio, Present. papahawaan ning tawhana dinhi ha. Ah? Dili ko gusto nga imo siyang iuban og balik dinhi sa Mumbai. Ah? Karon dayon papahawaa siya dinhi. Pasensya rin kayo, ha, Lindo? Nakasabot ko sa imong gibati. Tungod kay lalaki sab ko. Pero, bisan ako, isip amahan ni Mirasol. Katungdanan ako ang pagtahod sa iyang desisyon.
Wa ko'y mahimo. Kung maugi ang hukom nga, dili na magpakasal nimo. Oh. Nagkasabot ko, Tito. Salamat. Gitawad sa ko ang desisyon ni Mirasol. Oh, ako mahimo kung maginayang kagustuhan. Abi nimo din do. Dako gi kong pabor nga kamoy magkadayon tungod kay nahibaw ko. Pinangga nimo siya. Pero naapay daghang kay gayunan. Ayaw na yung kabugnaw. Oh, wa man ko mabugnaw, Tito. Gani, ako gining ipamato ni Mirasol. Gabisag unsa pa'y mahitabo. Siya rin ang akong higugma. Makapaabot ko bisag ganusa. Kana, mauna ako nakita nimo din do. Og, nakadahig kay ko sa imong kabuutan. Salamat. Salamat, Tito. Pero sagdi lang. Basta ako og si Tintay, wa may mausab sa among pagtan-aw nimo. Og naglaom gyapon mi sa unahan nga kamurag hapon magkadayon ni Mirasol. Dagan kayong salamat, Tito. Garbog yung kayo nako nga welcome paghapon kay ko sa inyong pamilya. Ako ipasalig nimo. Ngaway na usab sa among tinagdan diha nimo. Makasalig ka sa among 100% nga suporta diha nimo. Dagan ko kayong salamat, Tito. Way sa payan, way sa payan. Sige. Biyaan to lang ka din ha. Pabuta lang si Mirasol. Manaog ka do karong taod-taod. Oh, sige. Sige, Tito. Magpaabot na ko din, Mingaw na kayong palibot. Si Mirasol, tapas taas. Ugwa pagdabok ka na og din, Si Tintay og si Riming, tuan lakaw sab. Saan to pa? Dakaw ginigagayaw na nako. Aron, sundon to na akong gitambag video. Maayo, nindot ning higayuna. Sakon ako kinahinay ang kwarto ni Mirasol. Nay, may siguro nga muli na to eh. Kay hapon na ba ya? Tuwas yung taon na nagkumpra ang uban riming. Gamay naman lang ni. Napamatay mga lamas sa ato, Nay. Magpundo lang gud ahos o sibuyas god. Mao naman lang ni ang kuwang ba? Oh, sige, sige. Taras unahan ay. Adto ta dito mo kalit. Sige, tana. Siya sa banyo. Naligo. Nangalimyaw na daw mo sa palibot. Karoon ba yung grupo magkapulong na ini? Pero di pa umahiyang tanan. Igayon mo gilin ako ka. Para makutlo na ko ang iyang pagkababae. Ipasalupod ko ining kurtina. Pagbuto na pinagawa sirkikan sa banyo. Sagdi lang to, sagdi lang. Dili lang ito magpagawa sa paglaom. Pero, siyo, hapit na mahurot ang atong oras din sa kalibutan. Wa pag-iusa nga milampos ta sa atong misyon. Ay, tumalaga, Tor. Ang importante mo ang importance. Nga ikaw, you, muna importante. Kaya ano man ko siyo? Nakita na ko, Tor. Kanaagi kay kausaban sa imong kinabuhi. Ha? Mauna. Ay, di ba mato nimo? Ha? Kani at tumuragwa yung kay wa ka mo ilaog unsay huso. Ang tanang bisyo, imo yung gipuyan. Tinodayos na siyo, tinodayos. Oh, muna ka kayo day sa tinoday. Pero karon, nabantayan man ako. Kabidyo na buutan naman kator. Ha? Medyo pa lang siyo, medyo. Pero sa tinuod lang, nag-alintabo ang akong kalagot nga gibati karon. Uy, mo ba? Oh, naglagot ko ni Dindo. Nahipaw kung iya kong gidaot nga to ni Mirasol. Maong samot na nga wa na ganahin ako ang akong asawa.
Ug di na gyud mo to hinuon ako nga ako si Arturo bangag sa ilong. Oh, come on. Kailan napita, Tor? Ha? In that place, kailan napita? Mark, di lang yun siguro na ito ipamugos nga mo. Oo, siya nga ikaw si Arturo. Ang importante mo ang importance. Ikaw ra magkaha. Ikaw ang importante ra magkaha. Nga si Mirasol di magkasal nga to ni Dindo. Mao na lang ang importante. Mulagay. Ay, taghana ato eh. Wala tayo problema ng bahina. Kaya nahukom naman lang. Ay, naligas ako nila. Mikaon mo kung saging ka kaniya. Pero ang buot na kong ipasabot. Kaya nakahukom naman si Mirasol. Nga di yun siya magpakasal ni Dindo. PDPG Kiis. Atasa to PDPG Kiis. Unsa man na? Pero di paghihapon ka kumpiyansaan siyo. Nada pa man. Kay pasin og malipat na sa punyas Mirasol. Marukoy biya kay na Dindo. Ha? Nahibaw kong ngangil adog kinaiya ng tawhana. Ug di mo dawat og kapildihan bangag sa ilong. Oh, come on. Sagdilan. Ay, di ang makutor. I'm here. Tabangan magyapon ka. I will help you. Ipadayon niyo po nato to ang atong mga plano. Ako'y mangulitaw ni Mirasol para nimo. Aron lang yun malikay na to si Mirasol. Kika ni Dindo. Oh, come on. Migawas na si Mirasol gikan sa banyo. Wow! Nagtapis siya. Kaumot sa palibot. Yay, may tubang siya sa samin. Ug, naglosyon. Oh, kahamis iyong bugton. Ako karagyan Mirasol. Huwag lang magkapanag-iyan mo. Ako, cute. May barong na siya. Ug, upaingon na siya ng aparador. Mao na niya akong ipaabot. Bahala na. Ako siyang naulon. Mirasol. Dindo? Mirasol. O sa'yo magkibuhat nila, ha? Buhiit ko! I love you. Anibal ka! Buhiit ko! Masilaw ako, Mirasol. Kigubat kay ikaw. Bastos ka! Huwag kay batasan! Ngayon mo manigibawat ako dito! Mer. Kalma lang. Mo pasabot ko nimo ini tanan. Paminawa na ako. Gawas na din eh! Pahawa din ikaw na dayon! Pahawa! Sige. Mupawa ko, Mirasol. Pawa ko. Pahawa na yun na magbalik pa! Huwag kay batasan! Panuway! Nakoy laing nindot nga nahunan. Ha? Usaban? May tungod sa paagi kung unsaon yun nato nga makuha ang mga bulawan. Bangag sa Oh, come ilong. on. Usaban ang imong nahuna-una, Antor. Sige, sultihiday ko aron ato ng buhaton dayon. Ingon ni siyo. Mauni ang sunod na tong buhaton. Alala, katriling. Ing. Dirto daso. Sige, Tor. Maminaw ko. Oh, come on. Bangag sa ilong. Oh, dali. Dayon Dindo. Dayon. Salamat ito. Lingkod sa bangko. Kadiyot ha. Ako ang tawgon si Mirasol ha. Salamat kay Tito. Pero yun na. Sa di pa ko malimot. Doon na di ko ipangutanan nimo. Ha? Unsa man na, Tito? Kuan ka nang wa ba mo mag-away ni Mirasol ining mga miaging adlaw? Ha? Kuan, wa man, Tito. Mao ba? Pero wa man lagi ka makasuloy og duha ka adlaw din eh. Kuan, Tito. Mao lagi. Nabisi magkuko sa akong mga negosyo. Mao ba? Kumusta man ito tong kaso ninyo sa Villa Casa? Kuan, Tito. Wala problema. Mao ba? Nga sa ato pa.
Nabawi na ninyo ang giangkon sa mga Valdez? Maura na sa mga angkon-angkon. Mayor na sa mga angkon-angkon ng mga Valdez. Pero wala sila ikamapatuod dito. Oy. Pero wala tayo ang kabalagan. May tungod, ana. Ito. Maayo kung mao. Bueno. Pabuta diha Dindo kay ako nang sakon si Mirasol sa iyang kwarto. Sige. Salamat ito. Nganong ni Aka? Meron. Pasaylo ako. Yan ko na ko ang akong nakong sayop. Wa ko maginahanglan sa imong pasaylo din do. Dili na ako mag-usik ng panahon nimo. Pahawa din og ayaw na pagbalik pa hangtod sa hangtod. Pero, Magpasalamat ka din do. Nga wa ko musulti sa akong pamilya sa imong gibuhat din ako. Maumuhangyo lang gyud ko nimo. Ayaw na pagbalik din og kalimtin ako sa dayon. di na gid ko nimo mapasaylo, Mir. Mapasaylo lang tika. Kung dili na ka mobalik din Pero, Usbo na ako, lakaw na din to. Kay kung dili, akong sultihan sila sa tatay og nanay sa imong gibuhat din ako. Bueno. Sige. Mulakaw na ko. Pero, manghinaot yapon ko meron nga imo kong mapasaylo. Ayaw na pagtagagstorya, be. Lakaw na. Og ayaw na pagbalik pa din Sige. Aray na ko. Asa man di ay si Mirasol Rimeng. Ambot lang tay, murag milakaw man to. Unya ang iyang bisita. Kisang bisita tay. Sa palain, si Dindo. Aw, dini des din do. Masinog ng lakaw sila tay. Ay, imposibleng milakaw nga na amang kotse ni Mirasol diya. Tay. Mirasol, naaraman lang ka. Ay, may imong bisita. May pauli na tay. Ganihara. Ha? Ganihara nga. Bago pa kayo istoryado. Ikaw ha? Stoy, Mirasol. Unsa maghihinungdan nga naglikay mangyong kang Dindo. Wa na ko'y panahon niya, tay. Mo-concentrate na lang ko sa atong mga negosyo. Pero Mirasol... Tay, dili na nato lalisan ang mga dili importanteng butang. Ming, kuyog na na. Asa man ta, Mir? Mudagot ko sa simbahan. Karon dayon? Hapon na baya? Di lang ta magdugay dito, good. Mubalik lang dayon ta. Aw, sige, mag-ihis lang ko kadiyot. Muragwa na gyo'y esperansa. Unsa bay wa na esperansa dire? Si Mirasol og si Dindo. Muragwa na gyo'y esperansa. Uy, Wa na pruhan nga magkabalik pa sila. uy. Anong nakaingon ka man, ana? Tungod sa imong anak nga naglikay na ni Dindo. Aw. Ay, kita. Naguol man tuodas na hitabo nila, no, dire. Ang gool ko eh. Pero sila rin nasayod sa tanan kung nganong nisangko gyud og ingon ana ang ilang relasyon karon. Ay, giabot gyud kog tumang kaluoy og konsensya ni Dindo, tintay. Nahibaw ta nga di perpektos Dindo. Apan nasayod sabta nga dako gyud kaayo ang iyang respeto ug pagtahod sa atong pamilya. Ilabi na gyud Mirasol nga tinud-anay yun niya nga pinangga. Tinuod na, Jer. Pero unsaon taman, desisyon na nila. Sa akong naobserbahan, murag ang atong anak maoy dunay problema. Ay. Ayaw lang sa dayon paghukom, Jer. Naam ko'y mindset. Si panghambog niyang mindset. Ako tintay. Di man ko mukonsenter kung makita na ko nga dunay sayop ang atong mga anak. Kung doon na sila sayop, kinahanglan nga ato silang pitulon. Mindset ba? Sultihan sila sa ilang sayop. Ay, mauman gani. Pero wa man takibaw kung kinsay sadaan gid nila. Ang man sad umudiretso kag pangasaba nga wa takibaw kung kinsay nasayop nila. Mindset ba, mindset? Nasa kay mindset. Kauli na, Basta,
sa akong paminaw, Tintay. Kung wa ko masayop, si Mirasol. Si Mirasol yung diferensyada sa ilang relasyon ni Dindo. Kumusta naman mo, Mer? Ming? Okay ra mi Lucio. Gikan ming nanagkot diha. Asan ba si Paolo, Lasyo? Di naman to, ganina, Ming. Ako itong gipangita. Kalit malagawa. Oh, come on. Lucio, doon na lang ko ipangutanan nimo ba? Unsa man, Mer? Dugay na bakit mong nagkauban anang Toribio? Kisugoy to review, Mer. Ay si Paulo good. Toribio man tinud anang pangalan anak niya. Oh, to review di ay iyang tinud-an ang pangan? Doon na si asawa nga ginganlan ko no og Memang Diltil alias Budiday. Oh, mao ba? Karon lang ko ni bawo anak. Pero unsa gyud ka tinuod Lucio nga daghan man kuno na siya og kaso sa ila. Sa tinuod lang, Mer. The truth will set you free. Sa akong naibawan, badungon ginas Paulo. Pero dugay na siyang nagbago. New life, new life. Unya, daghan man kuno na siya gipang biktim mga tao nga iyang gipang ilad. Oo, kaniya to. That was long time ago. Pero nasulbad naman ang mga kaso anak niya, Mer. Kay, gitabangan man na siya ni Budiday. Budidayes, help her. Tinuod ba nga mas maguwang pa niya ang iyang asawa? Oo. Maguwang lang niya o gamay, maguwang lang gamay. Unya, nganong ni aman na siya din nga naaman ka din na siya pamilya? Gusto man yun ni si Paulo, Mer, nga muserbisyo siya sa simbahan. Service in simbahan, nice. Aw, lain po tingali na nga issue. Kung tinud-anay siyang mo serbisyo sa simbahan, kinahanglan nga mubalik sa gid sa siyang pamilya. May mga anak ba sila, Lucio? Sa akong naibawaan, murag wa. Kaluoy po sa babae nga iyang pasagdan, no? Og di na niya tagdon. Actually, Mer, eventually, physically, namay bugat niya rason kung nga nung gihimo ni Paulo ang tanan. Unsa man ko ribog at nga rason? Okay man, dili ko kahatag ni mo sa lang detalye ni Mer, pero mas mayo nga si Paulo yun mismo ang mo istorya ni mo istorya hanais. Ang gusto na kong mahimamat, ang iyang asawa, si Budiday. Maganian man na din eh. Asal lang, kumuha ni din eh. Ako unyang imong na magkahimamat, gid mo, Mer, magkahimamat mo. Sige. Text lang unya ko Lucio ha, kung muanis Budiday. Aron makaistorya mi kung unsa gyud ang pagkatao ni Toribio. To review man gyud kaadaay ng iyang pangan. O dili na nato siya tawag og Paulo? Yun na, katong imong number, Mer, katong ang tumoy, 535. Mao to, mao. Galing na rambon, mao yun, 535. 535. Okay. Na ninyo, Minggon, unsay inyong gustong itawag niya, ha? Basta kay naana maguko og Paulo kay kami magoy pirming magkuyog niya. Unya Paulo gyud ako itawag niya. Mas maayo gyud nang tawgon nato siya si ang tinud-anay nga pangan. Dili na Paulo, to review na yun. Ngano naman siya ng iro diri nga perti mang pamaghot, ana? Ay, ambot anang iroa, oy. Di ta makasabot na niya. Bisag way tao la. Saba kayo. Magsig So ay kuno paghot basig makasinabot mo. Ay, lang sa mindset. Ay, li ako no sloyobi kay basig kung saan ay nakita, ana niya. Ay, bawo na ko na. Nanadiri, mindset ay. Saman, Naatingali iring. Na iring ba usahay ba nga makitan. Iyang mga paghuton. baya ng iro Kung makapaghot no, mura nakakitag diingon na to. Isgot nag-iro, no? Iro, may itong gisutan. Ay, kagdino eh. Kung iro. Masa man ka nang play itang salita, bisgot ng iro-iring. Masa man, wa pa mauli sila si Mirasol o si Riming, nga hapit na mungitit. Wa pa man. Ay, silingi ng iro. Ba? Ling, iro di mo maghayog na ugod. Basin og maabot na turong taod-taod. Magdungan lang niya tagpanihapon. Ayaw, siguro. Ay, sige. Umantog pa ni hapon, tintay. Mas mayo siguro nga, iro man ko. Unsa man? Mag-unsam ta. Ha? Istorya. Unsa man itong istoryahan diri iro na sad? Mahitungod nila ni Mirasol Dindo. Mayo nang hisgutan unya na nato. Ay, ayaw lang una karon diri sige mo taghisgot ana. Sa sunod adlaw na lang gud.
Kay lisod na kayo ng tandugon sa Mirasol, bahin na ng mga isuha. Ay, wag yung ko mahimutang ining kalakiha. Ay Wag. da, palabi lang una naglaing adlaw. Ay. Ayaw lang yun una karon dire. And so ayan, nadungga na po na to guys no, alang episode karong adlaw dali sa ang yawa nga gustong maanghel. Pero wala pa ako kapamati guys no sa story guys. Ako raming paminawan once ma-upload ni siya guys no. Kay like you nagsunod po ko ani nga drama guys no. Sa ang yawa nga gustong maanghel. Ang pangutana karon guys, maanghel bagyod ang yawa guys no. Posible pa ba na? Hala na ikuan diri guys. Na-post diri guys nga rest in peace Alex Lara, mingaon jud mi sa imo tingog. Guys, kung mo kailan ni Alex Lara, usa ni siya sa mga talent no diri sa RMNDYHP guys. Ug I'm sure nakadungog ra gyud mo sa iyong tingog, sa iyang tingog no. Kung paminawan mo sa ilang mga drama. Si Alex Lara guys, konsihal po dahil karon siya no sa Naga City, Cebu guys. Atong paminawon guys no kung sa ang hinungdan nga namatay siya. Siya si Eric Tan, si Wilbas Juan, o si Joel Amugin. O niya, siya sab si Ela Belhel. O, kamong upat ang mga sumsum. Guys, unsaon na lang niya pagpadayon sa drama guys no nga kasalukuyat para baning naa sila'y drama ron guys sa panugon no. Og siya si actor Alex Lara as attorney. Pabati mo ha? Ikinahanglan nga magkasama. Tungod ka nila gusto ko gubot sinong post mo. Ngayon sa na lang guys na nawa na pod guys ang usa sa mga haligi sa drama guys no sa Bisayang drama. Di ba baguhay pa lang guys nawala to si Anhing si Tiban Escudero, si Miraluna Tumulak, karon si Alex Lara na pod guys. Diba ako nga gipanggutom na mo? Ang dali ka mo sa hotel para magkuha na ninyo ang yawi sa tagsagtag sa ninyong kakwarta mo. O kuman sa tumas sa oras, magpaabot ko ninyo sa restaurant ng inyong hotel. Gusto ko makakita pa. Sige na po. Ipakita. Ipakita ni Mama ang pag-uwi niya na tunay. So at magduki-duki ta guys no kung unsa ang hinungdan sa iyang kamatayon guys nga aktibo pa man ni kaayo sa siya sa kuan good sa mga drama guys. Atong tan-awon kung unsa ang mga hinungdan no nga namatay ni siya guys. Mag-search ta diri no sa Google guys. Alex Lara. Kung naa ba ni siya Google no nakuha na ba ni siya? Na-recognize na ba ni sa Google? Alex Lara. Mag-search ta sa YouTube guys bi kung unsay kung ano ba yung mga issue dere sa iyang kamatayon. Wala kong balita ni siya guys oy. Para sa mga dakong balita ilabay na sa Naga City. Kayo usa pa po din ni siya ka konsehal no. City Councilor guys.
So wala pa kayo nag-post guys no og update sa iyang kamatayon guys sa YouTube. But mag-search ra ko ani guys no once nga mahuman na ning akong recording no sa atong outro guys. Kay curious gyud po kuno kung unsa hinungdan guys sa iyang kamatayon. Rest in peace Alex Lara, you know mingaon gyud mi sa imong tingog no. Og sa iyang mga pamilya no, sa iyang pamilya nga nagbangutan. My deepest condolence. Kay usapod ko no nga nalingaw sa iyahang tingog sa kahanginan guys sa pagganap sa mga drama sa radyo.